May buntag guys, ni anam pud kami sa amo ang tangkungan nga nauga karon gihinluan kay gitamnan siya munggos. So ni ang amo ang naguna si Christian o ang uban mga pipila perting na pong gikan sa amo ang pila na ni kadays chan gikan sa ato ang pagkuan sa similya pagtanom. 1 week. Oh, 1 week, 7 days. So kung imong lantawon, intawon ang amo ang kaban dire kanang square sa paglimpyo gi turukan na og mga sagbot kay wa pa na mo naon na naatiman. Pero kani si Rob, apil sad ni din ha. O Rob, apil ka dire nga magguna kay dili lang si Kuya Christian nimo. So kung tan-aw nimo karon kay ting init pa wala pay tubig ang amo ang tangkungan o ang amo ang temporary nga gitanom dinhi ang munggos. So ang munggos nga gitanom na ay pila ni ka kuan guys. 1 2 3. Tulo lang siya kada bangag. Ang uban na ay nagbangag og nagbutang og similya og upat pero kinahanglan na siya nga dili kayo lunlunon kay para motambok. So i-transfer pod or i-transplant kung sobraan na siya. So mo ni ang among area diri guys dahil kalubinan. So naapod siya og kaning murag tangkungan. So sa pagkakaroon nagpadayon ang amuang si Julie Boy tuan ing katkat na pod og iyahang gipangkuha ang mga lubi aron ang lubi mahimong kupras maskin barato kaayo ang presyo. So kani limpyuhanan ni siya diri guys. So diri ni siya sa lungsod sa Talusan sa poblasyon sa CPTC. So sa pagkakaroon amo ang gihinay-hinay og hinlo ato ang tangkungan aron nga malimpyo og aron nga makatubo og tarong ang mga munggos nga amo ang gipugas kay may nalang intawon. Kabalo ba mo kung tagpila ron ang kilo sa munggos? Ang kilo ron sa munggos tag 80 pesos dinhi. So mao nang gitarong yun namo na ron og lantaw guna kay para nindot pod og kaning produkto o pagtubo sa munggos. Ninaog na gikan sa lubi sa taas guys ang ato ang nagsaka sa lubi. So karon taod-taod tarongon na pud na siya. So dinhi atong makita nga diri sa may kilid giguna na siya tarong kay para limpyo ang palibot sa ato ang tangkungan aron makatubo pod ang ato ang munggos. So libon kayo tandawa kinahanglan ang mga lain pong mga sikbit nato nga mga luti manglimpyo pod sila. So mo ni ang amo ang environment dinhi sa CPTC sa Talusan og ninaog na ang nagkuha sa kwan og miinom og tubig kay gikapoy siya og saka uhaw biya po na guys kay dili na siya basta-basta nang magkuan mosaka kay delikado kay na. So to na ibot nitong munggos iibot na lang. So ana na siya ang ato ang pag ibot o pagguna pagganot na siya sa Bisaya sa ato ang gitamnan nga munggosan dinhi sa ato ang CPTC sa Talusan. So mao sa natong update nagganot pa sila padayon 1 week after ato na pong i-update ato ang mga YouTubers ang ato ang mga subscribers para kung tan-aw na to kung duna bay kaning pagtambok pagtubo sa ato ang mga munggos nga gisabod o gihimo na to nga gitanom dinhi sa ato ang tangkungan nga butanganan kung daghan siya tubig. So daghang salamat sa ato ang mga friends. Palihog i-push ang button sa subscribe. Dayon i-post po nang sa ilalom sa notification aron mas daghan pag yun. So daghang salamat natong tanan.